Hello guys, hello everyone. Naari ko dahil sa Luyang, Carmen, Cebu. Naglakaw ko guys kay naaman diha ang eskulahan sa ako ang anak nga grade 12. Nag-card di dahil ko gikan guys. Nya tanawa ang atong adlaw ug ang kalangitan, di ba? Nindot kaayo ang panahon guys. Unya naglakaw ra day ko ana kay dala exercise kay kanilaging dili ta permi nga makalakaw-lakaw na tungod kay high tech na ang mga tao karon, kay nanay mga sakyanan ilabi na ko nga magsigila sad kog sakay og motor. Dili pareha sa unang panahon nga naay tay gustong lakton, maglakaw ra gyud ta ahat kay wa tay kasakyan. Unya karon kay high tech naman ang mga tao na may mga sakyanan. Unya pag abot guys, naada ko'y iba dire kani siya ato ni sagulan og hipon. Unya nara daghan kay ang hipon pang nahabilin na akong gisuod sa ref, gikot-kuot ra nako. Nya man atong sangkap, gihiwa na nako ang iba. Unya magpasiga na ta sa ato ang butin para magsugod na ta sa atong pagluto. Nya ibutangan na nato og mantika. Nya isunod na sa dayon nato ang lamas para makasugod na ta og gisa sa atong iba with hipon. Then imikos-mekos ang lamas para humot. Nabati na nako ang kahumot sa lamas. Nya isunod na nato ang hipon. Ang pamaagi nako guys kay isunod ang hipon kay ganahan ko nga ang hipon magisa gyud siya sa mantika. Nya isunod day nato na ang iba, ikaw man nato gisa sa ato ang hipon, di ba? Lami kay akong hipon guys kay atong giluto karon. Kuani guys, tingob ni ba murag usa siguro ni kabuan uga una mahurot kay porting naghana sa hipon og iba. Unya gilunod na nato ang atong hiniwa nga iba. Unya gimikos-mikos mura manig kuan guys ba pang tawag og kanang magtipid para naatay makot-kuot o ganahan ta nga mukaon og iba nga ginisa with hipon. Then atong ibutangan og kamay kay atong hipon medyo parat-parat man para malami pod ang lasa, dili kay tanto parat atong luto. Atong butangan og sukar or sentral nga kamay. Nya mao na ni guys ang labas, ni gawas na ang katas sa ato ang iba. Wow, nakaistanan ang atong sudan. Dawa guys, di ba gwapa kayo? Muni ang atong finish nga giluto. Unya dihang dapita guys, nihangyo si Angelo nga siya'y muukay. Nagpa-cute pa siya ng dapita, pero ato lang po siyang gitugtan kay hapit naman sa tamahuman. Kay kunuhay ba siya kuno nagluto, murag correct char ba nga siya kusinero. Ginahan magid siya mo okay kay gusto man siya musod sa kanang kuan, mag vlog daw siya. Hi guys, pa-cute na siya ha. Hi guys daw, hi. Nyara ta kutok. Thank you for watching. Don't skip my ads.